Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Kala kumusta maayong gabi kanatong tanan, kalipay na usab nato nga kini nga tulumanon pangutana pastor. Magahatod kaninyo sa inspirasyon balaanong pag-agak gumikan sa atong paghisgot sa pipila ka mga pangutana o kini mo resulta sa mga minugbo nato nga diskusyon sa balaan nga kasulatan. Busa atong gikalipay o gipasalamatan higala ang inyohang mapkanunayon nga pagpadala sa inyong mga pangutana aron kini kahatagan nato og reaksyon base sa balaan nga kasulatan. Og kung ugaling kamo medyo nakulangan sa usa ka takna nato nga tulumanon sa pangutana pastor, mahimo kamo higala nga makapadangat sa inyohang mga desire og inyong kumpleto nga address sa inyong ngalan ipadangat dinhi sa atong buhatan aron kita makapadangat diha kaninyo sa atong mga Hope Channel representatives aron mo kanda kaninyo sa mga mas luag-luag pa nga pagtuon sa balaang kasulatan. Niya kita higala sa kategorya nga moabot ang kagutom sa og kauhaw dili sa tinapay apan sa pulong sa Dios. Busa ang Hope Channel South Philippines pinagi niini nga tulumanon pangutana pastor magahatod kaninyo sa inspirasyon sa balaan nga kasulatan o kini atong himuon padayunon higala nga batasan aron kini magapalambo sa atong espirituhanong pagkinabuhi sa matag adlaw. Atong himuon ang pinasahi nga pagampo sa atong pagpadayon higala. Atong iduko atong mga ulo. Salamat o Dios nga nining takna kami imong giagak sa balaan nga kasulatan mahimo kini namong inspirasyon nga sa among paghisgot niini ikaw o Dios mahimuot o ang imong gingharian magakalapad nining yutaa aron daghan kami sa imong ipakamatyan dito sa Kalbaryo sa Cross, maagak sa pulong og dakong kandidato sa langit nun nga pagpuyo. Busa nining kagabihon o Dios ang imong presensya among pangayon kay amo kining gipasalamatan sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Amen. Sa gyapon ni gala atong kauban Pastor Chris Bacalares ang atong Communications Director sa North Central Mindanao Conference at the same time ang atong Ministerial Secretary Pastor Chris, maayong gabi kanina. Maayong gabi, Pastor M, o maayong gabi usab sa mga televiewers. Dako among kalipay nga diin makigkuyog usab kaninyo nini atong programa Pangutana Pastor. Alright, tigala, andaman yung mga papel, ang inyong mga ballpen, bisan pa inyong mabala ang kasulatan aron sa atong pag-ukab, sa paghisgot dire, makahimo usab kamo sa pagpakli sa inyong mabala ang kasulatan diha sa inyong nahimutangan karon aron dunay confirmation sa among gipakli dire og diha kanimo karon nga nagatuon. Atong sugdan higala ang mga pangutana ngayon gipadangat dinhi kanato. Gikan kang 901 sa tumoy sa iyahang cellphone number nagaingon ni pangutana pastor kung dili tinuod ang once save always save nan ngano man nga naluwas man tong maong tulisan. Dili ba kaha ang hinungdan sa iyang pagkaluwas nakita ni Kristo nga putli iyang kalag og walay lama. Kay ang pagpakasala or ang nakasala ang iyang lawas or in other words, daang pagkatao. Bahin pod sa lawas og kalag, usara ba na sila? O nag-usa sila sa ilang nahimutangan kay patay man ang lawas kung walay kalag. Sa ato pa duha og dili usara.
Mao ni ang unang pangutana, Pastor Chris. Okay, daghan salamat niya na 901 sa imong pangutana, imong gi-connect ang imong pangutana sa last natong episode nga mahitungod sa Once Save Always Save o amo sang ibalik ang maungan na ngatuna namo sa balahang kasulatan nga wala gyud mabasa sa Biblia ang Once Save Always Save. Pero imong gi-connect ang experience sa kawatan dito sa Calvario sa cross nga sa imong understanding mao na to ang Once Save Always Save. Actually dili to siya mao ug wala sa tay mabasa nga katong nga experiensya nga experiensyahan sa kawatan dito sa Calvario sa cross mao tong Once Save Always Save. Actually ang nahitabo lang ato mga pinangga na alanggi pagtuo ang kawatan. Ug unsa may gisulti sa balaang kasulatan mahitungod niya ng pagtuo ni sa Episo Kapitulo 2, versikulo 8. Ato ni siya nga basahon. Episo 2. 2:8 Okay. sa Episo o nag-ingon siya dinhi sa maong nga bersikulo. Akong basahon. Kay tungod sa grasya, kamo na nga luwas, pinaagis pagtuo og kini dili sa inyong kugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios. So ang nahitabo sa Kalbaryo sa cross, kay naaman siya pagtuo niya ng panahon na kang Kristo. Ug nakita ni Kristo ang iyang kasing-kasing, gitagaan siya sa maong nga saad, nga siya pagalwason. Apan kung imong basahon ang Episo 2:8, dili kini once save, always save. Nga kini siya, masave ka kung aduna kay pagtuo og pinaagi sa imong pagtuo og sa grasya ikaw pagalwason. So, I'm very sorry kay sa imong basahon ang context sa Luke chapter 23 of labi na sa verse 43, dili nimo makaplagan og dili nimo makonek ang gitawag natog once save, always save. Now, mahitungod sa ikaduhan nimo ka mga pangutana dinhi, kay ang nagapakasala or put ang nakasala ang iyang lawas or in other words, daang pagkatao. Pagkatao. Bahin pud sa lawas o kalag o sa rabas sila o nag-usa sila sa ilang nahimutangan kay patay man ang lawas kung walay kalag. Sa ato pa duha og dili usa. Now ato na siyang masabtan ang lawas o ang kalag pinaagi basahon nato ang Biblia. Okay. Unsa may original sa pagkabuo sa usa ka tawo. Walay laing bersikulo mga pinangga natong igsuon nga atong ikapadayag, kini lamang ang Henesis Kapitulo 2, versikulo 7. Ato kuno tan-awon ang Henesis Kapitulo 2 sa iyang versikulo 7 nagingon. Og giumol ni Jehova ngat Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihoypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa og ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Diin gikan ang word igsuon. Nag-ingon ini ang tao gikan sa abog. Gihoypan sa buho sa gininhawa sa ilong sa Dios. Og ang kalag na og ang tao nahimong gitawag og kalag nga may kinabuhi. So si Pastor Pitogo, si Pastor Bacalares, nag-istorya karon gitawag og kalag nga may kinabuhi. Kung baga, kung sa light pa, gitawag na itong current, okay? Plus bulb equals light. In absensya sa current, bulb ra, walay light. In absensya sa bulb, current la, walay light. So kung wala ang abog, wala ang gininhawa sa Dios, walay kalag nga kinabuhi. Now, kung ang tao di ay mamatay, unsay tawagan na? Gitawag siya og kalag nga way kinabuhi. Ang uban mo gud nag-ingon nga inig kamatay sa lawas sa tao ang kalag buhi. Mo na nagunahuna sila nga duha. Okay? Pero kung imong tan-awon ang balaang kasulatan, ato kunon lang taon ang Ecclesiastes mga pinangga natong mga igsuon. Okay? Atong tanawon. Bisag kini lamang ang bisag Ezekiel na lang kanang Ezekiel 18. Okay? Aron dili na kay mataas kay napulo ra ba ni ka mga pangutana ang gilabay diri sa atoa. So ato na lang i-squeeze pag-ayo atong time, mo direct na lang gyud ta sa mga teksto. Okay? Atong tan-awon dinhi sa Ezekiel chapter 18. Okay? 18 verse 4. Okay? Ezekiel 18:4 nagingon. Ani karon ang tanang mga kalag ako man,
ingon man ang kalag sa amahan, ingon man usab ang kalag sa anak nga lalaki, ako man. Ang kalag nga makasala, kini mamatay. So imo makita, ang kalag nga makasala, kini mamatay. Mamanggani, kung imong tanaw ng Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 7, nagingon diya kung ang tao mamatay hain na siya. Siyempre, ang tao mamatay na siya, balik sa abog, ingon sa kaniadto. So, ang gitawag nato, Pastor M, lawas o kalag, dili ni siya duha kabutang. Nga inikamatay sa lawas, buhi ang kalag. Matod sa Biblia, ang kalag nga makasala, kini mamatay. Alright. So, higala, tinaw kayo pagkasaysay sa imong pangutana sa una kang 901. Alright. Unsang pagi nga mamintinar sa kaluwasan o unsang pamaagi sa pagmintinar sa kaluwasan aron dili kini mailog sa yawa. Kung pananglit mailog kini sa yawa, unsay pamaagi aron kinsa may alagaran sa taong luwas aron ibalik ang iyahang kaluwasan. Si Kristo nga maoy nagluwas kaniya o ang yawa nga maoy nag-ilog sa iyang kaluwasan. Kung atong sabton kini pag-ayo, ang yawa na lugar atong alagaran aron ibalik niya ang taong luwas ang iyang naangkon nga kaluwasan. Pastor Chris. Daghang salamat nga Igsoon. Actually, may connection gyapon ni sa connection gyapon. pangutana, Pastor M, tong mga niagi nato nga broadcast. Ug akong nasabtan sa iyaha nga kung imong tanawon gyud ang iyang sulat nga matud pa makuha gyud ay ang kaluwasan sa yawa. Mga pinangga, wala mi dinhi naghatag og mensahe nga ang makakuha sa kaluwasan ng yawa. Wala say mabasa din sa Biblia nga ang kaluwasan nga naangkon sa tao masakmit sa yawa. Ang among gisulti dinhi nga ang kaluwasan mawala kung ang tao mobiya gid sa Dios. Nakadumdum mo sa akong gi-quote sa John chapter 15 verse 3 o 4 na diya nga kung wala ako, wala kamoy mahimo. Okay? So kung mubulag ka kan Jesus Christ, mawala ang kaluwasan nga imong gigunitan. Kanang imong pagbulag, Pastor Chris, desisyon na nimo. Desisyon, dili na iya si yawa. Kay ang yawa walay mahimo ani. Basta magpabili ka kang Kristo, dili malaksi o malaknit ang kaluwasan nga imong nabatnan diha kanimo. Walay yawa makalaknit ani. So sa panahon nga mo desisyon ka nga mobiya, mao nang panahon na nga kani atong kinabuhi actually, wa di gid ni mabakantihan. Dili Kung imong habwaon si Kristo, perminti mo sulod ang yawa. Pero maminti ang sulod ang yawa. Mo eksperyensya magkapagpakasala tungod sa bulog sa mga pagsulay, pero kung dili ka mo biya kang Kristo, mangayo kag pasaylo, dili way mahimo ang yawa nini. Ang yawa walay labot diri kung maghisgot ta sa kaluwasan. Naa sa imuha kung mobiya ka ni Jesus Christ, matangtang ug mawala ang kaluwasan diha kanimo. Dili tinuod, Pastor Chris, nga mo ilog, makailog ang yawa sa kaluwasan kung si Kristo naa pa sa imong kinabuhi. Imposible na. Dili man na ang kaluwasan, Pastor M, dili man na murag cellphone nga i-snatch wala na sa imuha. Okay? Ang kaluwasan abstract na siya. Ang kaluwasan emotion na siya. Ang kaluwasan deklarasyon ka na ni Jesus Christ sa usa ka tawo nga naghinulsol. Ang pangutana, kinsa may makakawat sa pagtuo? Walay makakawat sa pagtuo na sa imong kasing-kasing. So dili na cellphone nga makawat. So way mahimo ang yawa. Dili kakawat ang yawa, dili kasakmit ang yawa sa kaluwasan, pero mawala ang kaluwasan sa dihang imong biyaan si Jesus Christ. Sa samang paagi gihapon, kung mo desisyon ka nga si Kristo imong ihikling, imong ipadaplin sa imong kinabuhi, si Kristo di pud mamugos nimo. Dili mabugos kay tin-aw nang bersikulo nga atong gibasa. Kung wala ako, wala kamoy mahimo. Unya Pilipos 4:3 atong gibasa atong iagi, I can do all things through Christ which strengtheneth me. Ingana lang kasimple ang kaluwasan. Ayaw biyai si Jesus Christ, dili mawala ang kaluwasan. Mawala ganis Jesus Christ sa imong kinabuhi kay mubiya ka kaniya, mawala usab ang kaluwasan nga imong mabatnan diha kanimo. Alright, tigala.
Og nini ikatulong pangutana Pastor Chris, aging pabor sa atong mga viewers, ato lang gid basahon kining iyang gipadangat dinhi kanato. Wa tay kurihian usban ini, apan atong basahon. Matod pa niya. Good PM Pastor, ingon nimo nga ang mga Hudiyo istrikto kaayo sa pagtuman sa mga balaod sa Dios. Ang iyang pangutana Pastor, are you telling the truth or are you preaching fables? Kaysa ikaduhang Timoteo 4:4 ingon si Ginoong Hesukristo nga ang parasiyo o ang iskriba maayo mowali sa mga pulong sa Ginoo pero sila mismo wala mutuman sa ilang giwali. Di ba kini sila mga Hudiyo man? Apangutana, kinsa man ang nagsulti sa tinuod? Ikaw nga giingon nga ikaw nga gaingon nga ang mga Hudiyo istrikto sa pagtuman o si Ginoong Hesus nga gaingon nga ang mga Hudiyo o parasiyo og skriba maayong mutudlo apan sila mismo dili mutuman sa ilang gipanudlo. Base sa pinadayag 2:9 o pinadayag 3:9 nga ang tao nga gatudlo parehas sa mga Hudiyo nga dili pod mutuman sa ilang gipanudlo nga dili sila Hudiyo, sila kuno mga sinagoga ni Satanas. Muuyon ka ba niini, Elder? Okay, daghang salamat niya na nga pangutana igsoon. Pero sa ikaduha man ako ning adlaw, gikan atong Martes. Pero wala mang ko kadumdum, naka-record man ang ato nga pag-broadcast. Wala ko kadumdum nga nag-ingon ko nga istrikto kaayo ang mga parasiyo sa pagtuman sa kasuguan. I don't know, Pastor M, kung nakadumdum ba ka, nakalitok ba ko itong niagi? Wala. Kaya ang iya mong gingon nga ang mga Hudiyo, good PM, ingon nimo nga ang mga Hudiyo istrikto kaayo sa pagtuman sa balaod sa Dios. Wala ko kadumdum igsuon nga nakalitok ko anang word nga istrikto kaayo. Nga naman, mga pinangga, nahibalo ko nga ang mga Hudiyo istrikto sa kasuguan nga ilang gikabilin-bilin sa ilang ginikanan. Atong basahon na Marcos City. Okay? Abrihin yung balang kasulatan sa Kapitulo 7, versikulo 7, dinhi ang nagsumpaki. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan hinimo lamang tao. Unsay gihimos mga Hudiyo, gipakadoktrina ang kalagdaan hinimo lamang og tao. Versikulo 8 nagingon, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug maoy inyong gihawiran ang gikabilin-biling kalagdaan sa tao. Wala ko naglitok nga ang mga Hudiyo istrikto kay magbantay sa kasuguan. Ang ilang pagka-istrikto igsuon katong mga gikabilin-bilin nga mga kalagdaan didto sila nahimong istrikto. Okay? So, salamat niya na. O kining imong gidugang dinhi sa pinadayag 2:9, pinadayag 3:9, ang mga tawo nga gagatudlo parehas sa mga Hudiyo, tinuod na nga nagingon ang 2:9 nagisgot og Hudiyo, nagisgot usab nga sinagoga sila ni Satanas, apan gi-address kana sa Church of Smyrna. Okay? Sa Church of Smyrna, kung imo basahon ang Kapitulo 2, versikulo 9, ang Church of Smyrna nahitabo na sa kaniadto kapanahonan. O niya, ang Church of Laodicea, nahitabo na sa kaniadto ni anang panahonan. Kini sila nga mga iglesia, mga pinangga, naa kini sila sa Asia Minor. No, karon pwede sa inyong theology, pwede niyo i-apply nga kining Smyrna, alang ning simbahan, kini nga Laodicea, alang nga simbahan, depende lang na kay ang kwaon magud ang taras. Mura ba og Pastor M nga ang iglesia Smyrna moro magug mamao sa iglesia nga nakita nako dito sa Russia. Ana, okay. Ang iglesia Adventista moro magug mamao sa iglesia nga Laodicea. Pwede nimo ma-apply. Na may behavior o attitude ang iglesia. Pero di siya mao ang behavior og ang gitawag nato og attitude. Pero kining iglesia sa Kapitulo 2 o Kapitulo 3 nahitabo ni kanhi sa panahon sa Asia Minor. So dili nimo mapadapat usab sa Seventh-day Adventist kay ang Seventh-day Adventist walay doktrina
sama sa imong gisulat dinhi sa imong mga pangutana. Gani nagkutlo kani ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 4 imong gipadapat usab sa SDA. Ato kuno tanawon ang 2 Timoteo. Okay? 2 Timoteo, 4. Kapitulo 4, sa iyang mga bersikulo 4, imo makit-an dinhi nga dili ni siya pwede mapadapat usab sa atong kapanahunan karon. Apan nahitabo kani sa kapanahunan usab sa mga apostolis kaniadto. Okay? So atong tan-awon 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 4 nagingon. Ug ang ilang dalunggan, ilang gilingaw gikan sa kamatuoran og ipaabong ngadto sa tinumo nga mga sigilanon. Okay? Now, ang pangutana, diin man ni gi-address ni Pablo, gi-address niya sa kang Timoteo. Og si Timoteo, gi-address usab ni sa church. Wala pa ang Seventh-day Adventist that time. Pero kung imong i-apply, imo man ang katungod, pero wala man mi magtudlo sa mga pagtulunan sama sa bersikulo 3. Kay sumpay man siya, tanawan 3. Kay nagsingabot ang panahon nga ang mga tao magdumili sa pagpaminaw sa matarong pagtulunan. Okay? Hinunua sa pagtagbaw sa ilang kaugalingong pangibog, sila nagpaalirong og mga magtutudlo. Wala man mi nagpaalirong og mga gitawag nato og magtutudlo. Kung imong basahon na tibok nga context, dili nato usab mapadapat sa Seventh-day Adventist. Apan nalipay usab mi nga imo ning gipangutana aron usab amo mapasabot nga ang context nga imong gigamit dili mapadapat sa Seventh-day Adventist. Okay. Gikan kang 858. Excuse me. Mayong gabi, Pastor. Nganong Domingo man ang adlaw igpapahulay sa mga Christians? Okay? Salamat niya tingali Pastor M ang iyang gina-refer nga Christians dili tingali kita kay nganong gi-refer man niya nga Domingo man kuno ang ilang adlaw ipagpahulay nga nahibalo man ang In publika general view nga Christian. in general view. Now, dili man ta pwede mo tubag-an ni Pastor M kay dili man nato ni siya pagtulunan. Kung pananglitan mangutana kanini, pwede man nimo ni ipangutana sa ubang mga simbahan nganong Domingo man ang inyong gibantayan. Kaya may direction sa pangutana. Mao may direksyon, pero dito tingi angay ni ipangutana. Pero kung gusto ka mangayo og ideya sa amo, igsuon niya. Sa New Testament naghisgot og first day of the week. Og nahibalo kita nga ang first day of the week sa Biblia mao kana ang Sunday sa atong kapanahonan karon. 8 times ra. Kawalo ra hisguti ang Sunday or first day of the week. Ang Book of Matthew naghisgot ni ana kaduha. Ang Book of Mark naghisgot ni ana. Ang Book of Luke naghisgot ni ana. Ang Book of Acts naghisgot ana. Ang Book of John nagisgot niya na og ang book sa 1 Corinthians. Okay? Nagisgot niya na. Pero niya nang 8 ka mga bersikulo nagisgot og unang adlaw sa semana. Ang 5 niini naghisgot sa normal nga paagi sa pagbisita sa patay didto sa minteryo. Sa dihang namatay si Kristo, nabanhaw si Kristo sa unang adlaw sa semana og mo'y pag-adto sa mga apostoles. May pag-adto ni Maria dito og ilang nakita nga ang lumganan na abri na. Nahitabo kato Sunday ug unang adlaw sa semana. So dili siya Pastor Chris theological implication pero mahitungod sa pag-worship. Oo. Okay. Walay theological implication mahitungod sa Worship. adlaw nga igpapahulay Papahulay. nga mauna ang Domingo. Rest day, wala. Rest day, wala. Ang theological implication dito nga nagduaw sila kang Ginoong Hesus sa Domingo didto sa minteryo, It was a dili sa simbahan. narrative. So gilanon siya. Which dili pud ma-refute. Dili ma-refute. So nahitabo siya pastor dili sa simbahan. Nahitabo sa sementeryo. So kung imong unaw-unaon di ay pwede di ka kaduaw sa mga patay sa adlaw Domingo didto sa sementeryo. Pinduaw sa patay didto sa sementeryo kay kung Unang imong adlaw. sundon ang bersikulo. Unang adlaw. Kay kaliman man hisguti. Unya nagisgot mahitungod sa pagkabanhaw ni Kristo. Unya ang sitting didto sa minteryo. So dili day sayo po bisita ka sa imong patay. Pero di sa po na matag siya Domingo. doktrina, Pastor Chris. Di Oh, po na siya doktrina. Dili siya doktrina, pero ako lang gisgutan kay mao may context sa 5 ka mga Mao may unod. bersikulo. Okay. So nganong ako nang gisulti mga pinangga natong igsuon? Tungod kay kung nag-ihatag pag-instruction si Jesus Christ sa iyang mga apostoles
nga tungod sa iyang kamatayon didto sa Kalbaryo sa cross, ang ikapito nga adlaw sa semana giusab na ngadto sa unang adlaw sa semana nga tawgon na og adlaw ipagpahulay ang Domingo. Wala tay mabasa nga bersikulo sa Biblia nga ang Sunday or first day of the week gitawag og Sabbath or adlaw ipapahulay. Okay? So clear nga it takes ra kung imong i-compare sa about sa Sabat, Pastor, nga mukabat siya og 84 ka mga Sabat sa time ni Paul kung imong i-compare sa 8 ra ka bersikulo. Alright, higala na ay komparison sa figure ang paghisgot sa unang adlaw o sa ikapitong adlaw o tin-aw kayo diha sa balaan ng kasulatan. Higala mabalik kita unya sa unahan human sa pipila ka mga nindot nga pahinumdom gikan dinhi sa atong studio palihog ay kamughawa ko balik na pala. To me, the joy which money cannot buy. Lee and very hospitable, and most of all, a part of your operation. Dynamic Living returns with new episodes now on Mondays, 6 to 7 p.m. Dynamic Living, the total you on Mondays. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Alright, igalan ibalik kita nining atong tulumanon pangutana pastor og sa gihapon kauban nato Pastor Chris Bacalaris aron sa pagpanubag sa mga pangutana nga inyong gipadangat dinhi sa atong studio hidabwa gikan sa balaan nga kasulatan. Ang sunod nga pangutana Pastor Chris 987 siyang tumoy siyang cellphone number matupad good PM Pastor kung dili kaayo ta mosimba tinuod ba nga wala ta mailhin ni Kristo? Pastor Chris. Okay, daghang salamat niya na. Okay. Actually, kani siya nga pangutana pinangga natong igsuon. Basically dili gid ni siya matubag ni Pastor Bacalaris. Kay nga naman relasyon man ni kan Jesus Christ og sa tawo. Unya walay pastor nga mohatag og comment ani nga naman. Kung dili kayo ta mosimba tinuod ba nga wala ta maili ni Kristo? Say hanaw nato no. Oo, ang pag-ila si Christ lang may nakabalo ni ana. Nga nailhan ka ba niya og wala kay kung imong tan-awon ang pagka-divinity ni Jesus Christ tanang tao siya nakaila. Okay? Kung maghisgot ka kaning word nga mailhi, nagisgot og relasyon kung wala kay ta mosimba kan Jesus Christ, wala ba kayo tay relasyon kang Jesus Christ, si Christ na say nakabalo ana. Kay nga naman, wala man sa takabalo unsay purpose nga nung wa siya magsimba. Basig wa siya magsimba Pastor M kay nasakit siya. Wala siya magsimba tungod kay naay kabilinggan sulod sa iyang pamilya nga nagtukmod siya nga di gid siya makaadto sa simbahan. Wala ta kabalo. Si Christ lang yung makabalo sa pagbasa sa kasing-kasing sa tao. So, kung ato ni siyang tanawon, si Christ na ginahibalo kung nakaila ba si Christ sa ato. Pero ang punto lang mga pinangga mo ni makirelasyon lang yun ta ni Jesus Christ. Amen. Kaya kung wala tayo relasyon kang Jesus Christ, unsa man nga paagi sa pagrelasyon kang Jesus Christ? Daghan nga paagi. Kung imong tan-awon ang John chapter 1 verse 12, sa tanan nga mudawat, sa tanan nga mutuo, mahimo siyang anak sa Dios. Sa akong paglantaw po Pastor Chris, ato paghihapon ng desisyon. Desisyon gihapon na sa usa ka individual, may lisod sa iyaha ang dili pagpakigrelasyon sa Ginoo o ang pagpakigrelasyon sa Ginoo. So iyan ang himuon nga desisyon sa iyang kinabuhi. Iyan ang himuon nga desisyon. Iyan ang himuon. Actually, Pastor, iyan ang yung desisyon. Ako, nagbase sa ko sa iyang pangutana kay ingon mo siya, tinuod ba nga wala ta mailhin ni Kristo? Mo da iyang question. So mo ta akong gitubag nga si Christ nagay nakabalo ni ana. Pero naghatag lang tag tips kung sa unsa nga paagi nga kita na atay maayong relasyon kan Jesus Christ. Motong akong gihatag ang John chapter 1 verse 12 sa tanan mo tuo sa tanang mudawat mahimo siyang anak sa Dios. Now ang relasyon nato Pastor M, it is siya ang atong amahan, kita mao ang iyang anak. Unya naghatag siya og mga parabulo
parable of the prodigal son, nga bisan pa man ang anak na nagpakasala, minghawa, silang balay, gibaligya ang kabtangan, pero pag abot sa panahon, na alimadmaran siya nga dili maayo ang gibuhat, nibalik siya sa iyang man, kidawat gihapon. Ing anak kalalom ang gugma ni Jesus Christ sa tuwa. Okay? Muna yun siya nga, John 3:16, "For God so loved the world, He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not be perished, but have everlasting life." Alright. Higala, pagkatamis sunonaon nga kita dili magpakaila sa buhat sa kalibutan, apan ato hinuon ila-ilahon ang mga espirituhanong butang kay kining atong kinabuhi, espirituhanon kini. Ang lawas, posibleng madugta, dili mo lahutay, physically. Apan dunay saad sa Ginoo nga kitang tanan, mudangat sa langit nun nga pagpuyo kung kita dunay pakig-agbat diha sa Ginoo. 9000 sa tumoy siyang cellphone number, or 987. Di pa. Pastor, 900 di ay. Sige po, Pastor. Sa kadaghan sa relihiyon, Pastor, kinsa man ang tinuod nga Kristohanon? Okay, sa kadaghan ko nga relihiyon kinsa magyud ang tinuod nga Kristohanon. Actually, Pastor Emma, ang word nga Kristohanon na anak nato mabasa sa Acts chapter 11, verse 26. Now, kanus aman tawaga Buhat. ang buhat. Acts chapter 11 or buhat 11 bersikulo 26. Nag-ingon ang balaang kasulatan. Ug sa iyan nang nakitaan siya, iya siyang gidala sa Antioquia. Og sulod sa tibuok usa ka tuig, sila nagkatigom sa iglesia. Og ilang gipanudloan ang usa ka dakong panon sa mga tao. Og sa Antioquia, ang mga tinun-an didto sugdi sa pagtawag og mga Kristohanon. Now, ang imong pangutana mao ni kinsa ang tinuod nga Kristohanon? Kung tinuod nga Kristohanon, kitawag na siya og tinun-an. Okay? Nagingon din ni, og didto, ang mga tinun-an didto sugdi pagtawag sa Kristohanon. Kinsa man ni sila? Mga apostoles. Okay? So, nagpasabot di ay, ang tinuod nga Kristohanon, mahimo kang tinun-an. O kay mahimo man kang tinun-an, mushare ka sa imong nahibaw-an, being nga ikaw tinun-an. So, ang tinuod nga Kristohanon, nagkinabuhi sa kinabuhi, nga gisugo kang Kristo nganha kanila. Dili ingon Pastor M nga, nag-claim lang nga ako Kristohanon, apan gikalimtan nato sa pagsimba si Jesus Christ, gikalimtan nato ang ilang mga gitawag nato og panagtigom, kay kung imong tan-awon dinhi, klaro man nga nagkatigom sila. Usa pa gid katuig Pastor M, no? O sa iya nang nakitaan siya, iya siyang gidala sa Antioquia ug sulod sa tibuok usa ka tuig sila nakigtigom. So constant Pastor M. Sa gibasa nimo karon, Pastor Chris, dito sa Antioquia, no? Ano ba na sa relasyon sa atong panahon karon kay makakita man gud tag ang Kristohanon sa ngalan sa lugar ba? Ngalan sa lugar. Sa atong panahon Okay. karon ba? Oh, ang Kristohanon sa Ang iglesia. Na actually Pastor M, kanang Kristohanon is pagtawag na sa usa ka mga grupo sa mga tinun-an. Okay. Pero maghisgot kag iglesia sa Biblia naingon mao ni ang iglesia sa Smyrna. Okay, lugar na siya. Mao ni ang iglesia sa Epeso, lugar na siya. Mao ni ang iglesia sa Laodicea, lugar ni siya. Para gyapon ba nga asa man ta mo simba? Adito ta mo simba sa El Salvador, Seventh-day Adventist. Okay? Okay, asa man ta mo simba? Adito ta magsimba sa Malaybalay. Okay? So, ingana ang pag-describe sa Biblia, Pastor M. Dili ingon nga gibutangan natong proper name ang pangalan sa iglesia nga gitukod ni Christ kay wala may proper name nga nakita nato di nga gingalan nga church. kung gibase lang nato sa history nga nakutkot nato nga nagtigom ang mga Kristohanon usa ka tuig dito sa Antioquia. Yeah, so meaning to say, ang word nga Kristohanon, it is a group of believer. Okay? Nga nahimo siyang mga tinunan. So, tawgon sila og Christian. Tungod kay ang word Christian, Pastor M, gikan sa word nga Christ. Christ. Kung gasunod ka kang Christ, tawgon ka og Christian, mga pinangga na ito ingsoon. Mabitang ubang gabutang og acronym, di sa nako sila mabasol kay lami man sila paminahon, Pastor M. Kana bitong Christ, o niya, nabitang
Tiyan, I-A-N, meaning I am nothing. O Ang minus Christ, I am I am nothing. nothing. Okay. Alright. Gikan kang 6175. Ni ay pangutana, Pastor. Tinuod ba nga ang maluwas 144,000 ra ang maluwas, Pastor Chris? Okay, dengan salamat niya nga pangutana. Tinuod nga ang 144,000 maluwas. Pero wala sa bersikulo nga nag-ingon ang 144,000 ra. Ra. Okay? Atong tan-awon kuno ang pinadayag kapitulo 7 mga pinangga natong igsoon. Aron ato makita ug matan-aw kung unsa gyud ang gisgutan dinhi. Okay? Dinhi sa city ang 144,000 nag-start ni sa bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 8. Kaya di nato basahon tagsa-tagsa pero atong makit-an dinhi nga nag-ingon siya dinhi nga versikulo 3 naghisgot og 144,000. Versikulo 4 naghisgot og mga banay sa Israel. Versikulo 5 ngadto sa 8 gi-enumerate niya ang 12 tribes of Israel. Okay? Unya mauni ang gitawag og 144,000. Kung imong tan-awon wala mag-ingon ang mga bersikulo sa 1 ngadto sa 8 nga ang maluwas 144,000 ra. Okay? So, na ang pangutana unsa magyud ay kadaghanon ang maluwas sa pagbalik ni Jesus Christ? Pero tindagana, Pastor M, dili nimo maihap. Kasi sa pagbalik ni Jesus Christ sa unang Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 16, ang tanan nga nangamatay, diha kang Kristo, muuna sa pagpamangon. No, kikan sa sinugdan hantod sa katapusan. Pila na nangamatay nga diha kang Kristo, imo nang ihapon, dili lang nang maabot og 144,000 ba? Wapay labot ang buhi, ha? Wa pay labot ang buhi. Okay? Mas maiti nga Pastor M, kato akong gideklara nga unang Tesalonica Kapitulo 4 versikulo 16 atong basahon aron inyo yung makita mga pinangga natong igsoon. Sana siya sa saad sa Ginoo. Saad sa Ginoo. Yes. Nagyon diri oh. 16 kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit tinubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios ug unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. So, gikan sa lubnganan. Katong mga patay. Now, sa pagbalik di ay ni Christ, Pastor M, naa pa gyud mga wala moagig kamatayon mga igsoon nga Naabtan. maabtan ni Jesus Christ nga maapil sa kaluwasan. Tanawa ang bersikulo 17. Ug kita nga mga buhi pa nga mahabilin. Okay? Subay, paggasakgawon ngadto sa mga panganod. Uban kanila, kinsaning kanila, katong nangamatay nga giwanaw. Okay? Uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan og sa ingon ni ini kita makipag-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Na ako'y nakitaan, Pastor Chris. Nining kalibutan, ha? Di tatanan siguro nakasakay og nindot nga sakyanan. Pero sa pagbalik sa Ginoo, kita katong ingon dito sa 17 og kita nga mga buhi Yes. pagasakgawon sa mga panganod. Nindot kay sakyan ang panganod siguro, Pastor Chris. Wala gyud ta nga to gi-describe lang ni Pastor M pero wa gyud ta kabalo unsay unsa nga panganod na siya wa gyud ta pero ang ato nga tungod sa atong pagtuo maapil kita diha kung pananglitag dili man sa mga buhi kay moagi tag kamatayon malipay ta nga banhawon usa ni kapag pamatuod Pastor M nga diin ang mga patay wala pa di ay sa langit. Tinuod na. Kaya ganuman, kung ang mga patay tuwa na sa langit, kinsa may balikan ni Jesus Christ. Sa ato pa nagkaroon sa atong kahimtang karon nagsugod ng paraiso. Oh, so inigbalik ni Christ kay ang uban nagunahon na magud nga inikamatay sa tao mulaw sa langit kung buotan ka, kung maldito ka, mulaw ka sa impierno. So kung nga ang istorya Pastor M, inigbalik ni Jesus Christ, wala na siya banhaon. Ato pa kining Tesalonica 4:16-17 Pastor Chris. Daghang nabungkag nga pagtulunan nga gihimo-himo sa tao lang. Himo-himo sa tao. Kaya ang uban nagunahon naman nga inikamatay sa tao, blaus ka sa langit. Na kinsa may balikan ni Christ, magbalios. Kaya ang mga tao tuwa na sa langit. Mo lagi lagi nila kung buutan diretso sa paraiso. Pagkadautan diretso sa Impierno. impierno. Sa ato pa kung tugutan nato ang pagtulunan
karon sa atong kahimtang nagsugod ang paraiso, nagsugod ang pong impierno. Oh, unya kinsa na may balikan sa Ginoo kung The maabot question siya. is that in the Bible? Yeah. Mao ba na siya? Yes. So, ingani day mga pinangga natong igsuon. Dili 144,000 ra ang malwas. Pero tindaghan na sa malwas tungod sa kamatayon o sa dugo ni Jesus Christ. O usa po na siya sa comfort, Pastor Chris, no? Yeah. Nga sa mga panahon karon daghan ang gabangutan sa pagpahulay sa ilang mga minahal, kana siya dili na siya muuy utlanan ang kamatayon. Ang saad higala pagkatamis kayo og jutay na lamang ang panahon sa mga kagulanan. Mahatagan na siya utlanan sa pagbalik sa Ginoo. Yes. All right. Gikan kang 902. May gabi, Pastor, asa gani makita sa Biblia kanang giingon walay usa ka tuldok o kudlit hangtod ang tanan matuman. Okay. Daghang salamat niya nga pangutana. Naigsuon sa Lucas kapitulo 16. Ato kunong basahon pinangga, no? Sa Lucas kapitulo 16 sa iyang bersikulo. Okay? Sugod ta diri sa bersikulo 16. Nagingon. Ang kasuguan og ang mga propeta milungtad hangtod sa pag-abot ni Juan. Og sukad ni adtong panahona, ginawali ang maayong balita mahitungod sa ginarian. Og ang matag usa ka tawo magasulod ni ini nga linugsanay. Okay? Sa bersikulo 17, apan masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta, kaysa mawad-ag kahulugan ang usa ka tulpok sa kasuguan. So meaning to say mga pinangga, nagpabilin ang sugo. Wala mawala, wala nagunahon ang uban nga nabungkag, dili na tinuod. Kanang gihunaw na sa uban nga gilangsang na sa cross, dili na siya tinuod. Gihunong na. Kay matud pa dirhi Pastor M, muluntad kini siya. Dili mawad-an ang kahulugan bisag usa na lang ka kudlit o tulpok sa kasuguan. Walay sayloan sa ilang. Walay sayluan. Okay? So, I think nabasa na to, Pastor, ang iyang gipangita sa Luke chapter 16, verse 16 ngadto sa 17. Kung asa mabasa, naa sa Lucas kapitulo 16, sa iyang mga bersikulo, 16 ngadto sa 17. Nagpakita lang na siya, Pastor Chris, sa usa ka lig-on kaayo nga patukuranan sa balaod sa Dios. Yes. Sa balaod sa Dios nga dili basta-basta nga moingon lang ang usa ka pundok nga wa nay sugo. Kino na? Problema gikay na siya ba? Dako na siya kayo nga problema. Kung moingon ta nga wa nay sugo kay in the name of grace. Matod pa nila, Pastor Chris. Kanang gingon bitaw nga mas mahanaw pa ang langit ug yuta kaysa kawad-ag kahulugan ang usa na lang. Dako kay nga hagit ba? Oo. Na ang pangutana mo ni, kung nagpabilin ang langit ug yuta, wala day mahanaw ang sugo. Kay mas mahanaw pa man Mas mahanaw ang pa. langit ug yuta kaysa kawad-ag kahulugan ang usa na lang katulpok sa. Imposible magid mahanaw ang langit ug yuta. Okay, kung hanaw ang langit sa yuta, wala na tay programa pangutana pastor, di ba? Oo, naundang na ang tanan. So kay na may pangutanas pastor, meaning to say ni atas yuta na asay langit. So nagpasabot, nagpabilin ang kasuguan. Okay. Alright, higala. So, usa ka na siya sa atong giugbok nga kamatuoran, dili kami ang tagyan niya na, apan ato lamang gisulti kung unsay gipahayag sa balaan nga kasulatan. Gikan kang 767, naabay ba masa nato sa Biblia nga si Jesus, naabay iyang mga manghod nga anak nila ni Jose o ni Maria. Pastor Chris. Okay, dagan salamat niya na igsuon. Muhatag kong bersikulo igsuon, pero ipasabot na ko sa inyo ha, nga naamoy libre sa pagpili. Amo lang ihatag sa inyo ang mga theological implications sa ubang mga reliyon. No? O kamo mo'y mabasa, o kamo Ubang mga mapili. writers. Now, sa Mark chapter 6, okay, tantanahon. Marcos kapitulo 6, okay, abrihin ninyong bala ang kasulatan ninyo. Nag-ingon din sa bersikulo 3. Dili ba siya mauman ang panday? Di ba si Jesus Christ panday man? Okay. Ang anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago ug ni Jose ug ni Judas ug ni Simon. Og dili ba ang iyang mga igsuong babayan ni aman uban kanato? So kini manggod nga word mga pinangga
Mao ni daghang kayo ang mga komentary, daghan ang mga gahatag og mga pangunahuna nga matud pa sa uban nga kini mga igsuon gyud ni Jesus Christ. Di nato sa siya mabasol kay naa man sa bersikulo. Pero nasa mga theologian Pastor M nga nag-ingon nga kini siya tinuod nga igsuon pero dili ni igsuon sa dugo. Kay kung imong tanahon ang Greek word ni ini gikan kini sa Griego nga pinulo nga adelpos. Ug ang adelpos mga pinangga natong igsuon, kung anton tan-awon ang strong exhaustive concordance, naaman sa makakakuha mo sa application kung Android ang inyong mga cellphone, dinhi sa strong, nag-ingon adelpos, number 1 nga kahulugan, Pastor M, Grigo na siya. Grigo ni siyang word nga adelpos nga gihubad sa word nga brother. Brother, Kaya nag-ingon man diya nga na ay brother si Jesus Christ. Si James, si John. So Okay. kana siya nga brother diha, Adelphos gina siya. Nga adelpos ni siya. Okay. Atong tan-awon nun siya kahulugan sa adelpos. Matud aning dictionary. Ingon siya, a brother, whether born of the same parents, Okay. igsuon, or igsuon sila nga parehas sila og Biological. ginikanan Biological. or biological parents sa atong term karon, no? Whether born of the same two parents or only of the same father or mother. O, sa ato pa bisa pag half brother or half sister gitawag gyapon na og adelpos. Number 2, having the same national ancestor, belonging to the same people or countryman. So meaning to say, kung Hilonggo ka, unya ako Cebuano, ang usa Tagalog, pero kay pulo man ta Pilipino, gitawag ta og Adelpos. brother or adelpos sa Griego. Okay? Now, next, nag-ingon. Any fellow or man. So meaning, kung isang kinsa basta matawag nimo og brother, ang Greek word ana mapadapat is adelpos. So, Pastor M, ang mga Seventh-day Adventists dito sa Russia, dito sa Amerika, pwede tawgon og brother kung sa Greek word nga Adelpos. adelpos. Okay. So, sa akong punto mga pinanggan na itong igsoon, kamo ang magpili. Iampo ninyo sa Ginoo. Kay wala tay gigiyahan lang nato sila, Pastor. Kung inyong pagsabot, igsoon pinaagi sa biological father, Pwede. pwede, so wala sa definition. Kung ang imong unahuna nga igsuon sa pareha mo og nasod, pwede, based ani nga definition, or igsuon sa iglesia, pwede, based ani nga definition. Wa may problema po, Pastor Chris. Kaya dili wala man na siya epekto sa kaluwasan. Yes. Wa man pod. Oh, dili angay himuon ni siyang Isyo. debatihan, lalisan, kay nga naman, usa may problema og di nimo na masulbad. Ang importante kini si Kristo nga natawo magdala og grasya sa matag usa ka nato. Mao na siya. Siya namatay tungod alang sa atong mga sala. Mao ni importante dili ang word nga brother. Ang pagsulob lang niya sa iyahang kinabuhi nga tawhanon, usa lang na siya ka eksperyensya kasi natian niya din sa kalibutan. Yes. Apan gikan sa sinugdanan o hangtod karon ang atong gisaulog ang iyang pagkadiyos. Ang iyang pagka-Dios. Mo na mga mo Mao na importante. pinaka-importante diha. All right. So salamat gihapon nimo higala no nga nagpadangat niini nga klase sa pangutana. Kay tanan dinhi pangutana ato gyud gi-appreciate. Katapusan pangutana Pastor Chris gamay lang patong panahon. Mangutana unta ko pastor sa wala pa ang kalibutan disaman si Kristo. Mole dito ka pangutana Pastor Chris. Sa wala pa kuno ang kalibutan, disaman si Jesus Christ. Okay. Lisod gyud na siya matubag igsoon kay nganuman, wala man tanian ang panahon na. Pero sa atong nahibawan, Pastor M, walay sinugdanan, walay katapusan si Jesus Christ. Kanang pulong nga eternal. Oo, kay si Jesus Christ, kung imong tan-awon, John chapter 1, verse 1 to 3, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Okay? Unya, pagabot sa 14, and the Word na himong flesh, known as Jesus Christ. Ang definition sa God, Pastor M, wa gini siya sinugdanan o walay katapusan. Daghang bersikulo mabasa nga si Christ God. Romans chapter 9 verse 5, Titus chapter 2 verse 13, unya sa definition sa God, walay sinugdanan o walay katapusan. Pero kung gusto gyud kag bersikulo tagaan ta ka, alita sa gitawag nato og Malakay chapter 5 or Malakyas kapitulo 5, okay? Sa iyang bersikulo katapusang libro. 2, no? Okay, tanaw na to.
Maika, Malaka, Maika. May ka di ay. Sa Dili- Mikias. Oh, Mikias. Ang Bisaya sa Maika is Mikias. Nalimot man ko Sorry, gala. mga pinanggan na ito igsoon nga ang Bisaya di sa Maika, Mikias. Dili di Malakay. Malagay. Katapusan na Okay. sa libro Okay. sa So, Mikias Kapitulo 5, sa English, Maika. Mikias Kapitulo 5, sa iyang versikulo 2. Okay? Atong tanawon sa Pastor M. Kay kani mga bersikulo bitaw Pastor M nga Nagsara na dugay siya. na nato nga wala maukab, usahay masipyata or malimot ta. Okay? Aton sa tanawon Pastor M. Kay pasensya mga pinangga, tagailan ta og gamay nga panahon aron makita Okay, nato. Mikias. 5. 5. Okay. Micah chapter 5, verse 2. Mikias Kapitulo 5, versikulo 2. Ang punta na, si Kristo. Diin si Jesus Christ sa panahon wala pa tukura ang kalibutan. Kalibutan, Atong okay. basahan. Apan ikaw Bethlehem Ephrata. Ikaw nga maoy jutay nga lungsod. Diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda. Gikan kanimo dunay usa nga bugula nganhi kanako nga mahimong magmamando sa Israel. Tagna ni Pastor M. Mahimong magmamando sa Israel. Kinsa ni siya nga natao? Kang kansang kaagi sa kaginikanan, gikan pa sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Diin gikan si Jesus Christ? Kaya nagisgot man din nga, apan ikaw, Bethlehem Ephrata. Asa man sa Israel? Asa na tao si Jesus Christ? Bethlehem Ephrata. Siya gina. Siya ni, kaya nga siya, apan ikaw Bethlehem Ephrata. Mao man lugar nga natawhan ni Jesus Christ. Apan ikaw Bethlehem Ephrata, ikaw nga maoy jutay nga lungsod diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda. Gikan kanimo dunay usa nga magula. Kinsa man ni? Nga migula gikan sa Bethlehem. Itong pagpakatawanan niya. Yes, si Jesus Christ. Mugula nganhi kanako nga mahimong mamamando sa Israel. Kang kansang kaagi sa kaginikanan, gikan pa sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Kining word nga gikan sa walay katapusan, wala pa buhata ang atong yuta, ang atong kalibutan. Si Jesus Christ, eksistado na si Jesus Christ, Pastor M. Okay? Kaya nga naman, si Jesus Christ, mao ang nagbuhat sa butang makita o butang nga dili makita. Colossians chapter 1. Okay, abri ko na inyong Biblia, mga pinangga na itong igsoon. Sa Colosas Kapitulo, 1. Okay. Atong tanawon, ang mao nga bersikulo, aron makita na to ang tinaw ug mahayag nga mga punto. Siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios, ang panganay sa tibuok nga kabuhatan. Kinsa ni? Si Jesus Christ. Tanawa, 16. Kay pinaagi kaniya, gibuhat ang tanang mga butang. Pinaagi kaniya. Okay? Diha sa langit o dinhi sa yuta. Makita o dili makita. Mga lingkuranan nga harianon o kagahom o pamunuan o pagbulutan. Ang tanang mga butang gibuhat pinaagi kaniya. Okay? Now, atong i-connect sa akong gibagisgutan ganina sa Juan 1:1. Okay? John 1:1. Sa sinugdan, mauna ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Patay ha? Sa sinugdan, mauna ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios. Isa man ni, ang amahan. Okay? Ningon ni siya din og Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya. Og ni adtong mga nangahimo na walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Kinsa? Ang pulong. Og kinsa ni ang pulong? Bersikulo 14. Og ang pulong nahimong tao og ipon kanamo. Kinsa ning pulong nga nahimong tao? Bethlehem Ephrata, ha? Yes. Mao si Jesus Christ. Balik gihapon sa Bethlehem Ephrata. Unya sa ang Colosas 1 nagisgot pa gyud nga siya nagbuhat sa butang makita, butang nga dili makita. Harianon. Ginharian, ginuuhan kanang gituuhan nga mga tawo nga hari ug uban pa, siya ang nagbuhat niini. Okay?
Insakto, Pastor Chris, nga ang gingon ni San Pablo, siya author, finisher Yes. sa atong pagtuo. Higala, katamis sa ato nga diskusyon o sa mga teksto nga gibuy-an din kanato dili na sa among kinaadman higala. Apan giniyahan sa gahom sa balang espiritu. Mosaad kami higala sa sunod na pod nga episode nining pangutana, Pastor, kauban ni Pastor Chris, amo tagdon ang inyong mga pangutana nga mag-aabot din sa ato sa Hope Channel. Wa naman tay igong panahon higalas pagpadayon sa unahan ato kining tapuson pinagi sa pinasahi nga pag-ampo nga iga halad ni Pastor Chris nining takna. Okay, magampo ta. Dalaygon silimbahon Dios tag-iya sa tibuok universo. Dako ang among kalipay o Dios sa pagpasalamat kanimo nga ikaw nagahatag og panahon nga ang imong kabubuton, ang imong pulong matun-an usab sa katawhan nga naminaw sa mao nga programa. Tuguti nga ikaw magapadahili sa imong balang espiritu nga mo'y maggiya kanamo samtang kami manglakaw nining magubot nga kalibutan. Mahimo kami nga maproteksyonan. Tuguti usab nga ikaw magapanalangin sa televiewers. Tanan nga interesado nga nagatuon, ikaw magahatag og lugway kanamo malayo sa disgrasya, intention sa datang tao. Amo ni gipangayo sa walay laing ngalan nga gihatag silong sa langit nga diin kami maluwas sa pangalan lamang ni Jesus Christ. Amen.